Nanghila kini mga bata ug babae nga nag-apong sa nahagba ug nagkadugo nga lalaki nga wala nay kinabuhi. Siya si Police Master Sergeant John Manuel Bongkawil nga Intel Operative sa Maguindanao del Norte Police Provincial Office. Gipusil patay ang biktima sa parking area sa usa ka mall sa wala mailhing armado sa Barangay Rosary Heights 7, Cotabato City, kagabi, Disyembre 1, 2024. Sa report sa kapulisan, si Bongkawil kauban na iyang pamilya ug mga anak diyang nangandam pagawas sa mall ug giduol sa wala mailhing mamumuno ug gipusil nga miresulta sa iyang hinanaling kamatayon. Gigukod sa mga otoridad ang mga responsable ug naglusad na og makuting investigasyon aron masuta ang motibo sa pag-atake. Hustisya ang singgit sa pamilya sa biktima. Ang pagpusil patay sa pulis naghatag og kabalaka sa mga tao sa lugar ug nag-aghat sa mga ahensya sa pagpatuman sa balaod sa pagpakusog sa patingkamot sa pagdakop sa naghimo sa krimen. Dili lamang kini ang unang insidente tungod kay duna na gipang pusil nga mga kandidato sa umabot nga eleksyon. Giawhag sa kapulisan ang mga residente nga magbinantayon o magtambayayong sa paghatag og impormasyon nga makatabang sa paspas nga pagsulbad sa kaso.